Oh, usa man, usa. Anong nagkuntuan man kanas dalan? Sige lang, selfie. Katawa na ng dagway nimo, natumba oh. Ay, murag nabali akong tiil ba? Ah. Ito ha. Pagtaro nga ng katanaman ng motor, naunsa na ni? Taga-asa man katawhan ka? Taga-asa ka? Usa man na? Di, gipitan na. Pitik nga. Hapit na bali, pitik gihapon. Gipitan ang tatikana kay ko sa guide no kay para klaro kayo imong dagway. Peting ko po sa imong kuha. Oh. Dili. Tanawang mo Ay to. kukuan ko ana. Oh, nagdulog bus mo to. Na. Bukod pa na. Ang signal light nimo na kuan na oh. Ayuhan na. Hindi mo na ayon, hindi na mai pabarangay tika. Tawgo na ko sa kapitan dito. Mana. Nakatrisira imong motor. Bantog na di ay ka. Tanawa pating hawana sa imong kuan dire. Dili kayo. Piktan pitik. Awa mo diha be. Gi, para friend. Mamatay tanin mo ba? Dili man. Uso ba ini ng pitik-pitik? Anong magdiha man kasdalan na may kilid-kilid? Kung kilid po, di mas intro. Gusto na ko nga makuha yung angle, ang gikan sa imong ilimpo. Baka dyan ako ba? Kasi motor. Ikaw sa imong motor. Hindi ka ba? Ay kukuan ko na. Balik dito, tarungon tikang kuha. Ayaw. Invalid ang imong kuha ron. Walang pitik-pitik ninyo. Ug sa pa ni dire, ug pang-pang ni dire. Wala na asa na ko puniton. Sigurado patay na ko ron. Makadisgrasya man ang pitik-pitik ninyo ba? Sunod dyan magpitik-pitik mo. Ayaw ni mo dalan patunga ha. Kaya makadala kong tinwilos, banggaan ti mo. Social media update ni siya, boss. Kung bali na kay kuan ba makareharon. Na-disgrasya ka dire, unya, mo share na ni Facebook. Mo share sa Facebook. Kabalo bito mong nagdali ang tao nya magharang-harang mo des tungas dalan. I-post ko ninyo sa Facebook. Barangay Bitaog Purok 2, give heart ito yung disgrasya. Sa wala matumang direksyon. Kung saan na ipakaulawan nimo? Dili, tinuod na. Disgrasya yun ni. Sige. Na-disgrasya ko kay tungod nimo nagpatunga ka des dalan. Wala. Documentation unta ni. Atras dito boss, kay usbon tikag kuay. Atras dito kamay. Atras dito. Kay usbon tikag Kasi kuda. atras. Atras sa babali kay ipitsuran ti ka baka nang perfect na nga makalahuta yung ka ngadto sa babaw. Kanang perfect nga nga bukan na gyud ta, mabali na gyud ta. Nawa mura na gihiktan og kabayo imong Usa man gyud ni di ay. Atras gani no kay kanang kumbaga nagdagan ka bang hawa ka kabantay. Nagdali ko ba? Nagdali ko. O gani, take two na ni take two. Take two na ni. Sa muka ni oy. Sige, take two. Atras pa kay para makahunat ka. Sige. Sige, atras ha. Tama na tingali niyo eh. Sige, direct ko magulat. Sige, Brad. Sige, pandaran ng motor mo. Sige. Boss! Malagi ka, boss. Ikaw manggod palingi-lingion pa ko nimo. Di okay naman to, anak. Ikaw ayaw lingi. Ikaw kay... lingi naman halos tanan. Kamutan kay. Sige, boss. Okay na. Tama yun na Anong trabaho ninyo ba? Tarungan ninyo na ha. Matugog barangay ron. Sa pangalan nimo? Saka na. Adi matugog barangay. Ano naman? Damage ko tungod nimo. Kaduha ko na tong ba. Ay, damage niyo. Ako, ang motor wala pero ako. Hindi na damage ni mga damage naman kada. Sa pangalan nimo? Embolot Contragon. Unsa na? Embolot Contragon. Okay, ako nang i-report na dito. Embolot. Imbolon ko na go, nakabangga, na kuhan sa kwa, binuang. Dili bitaw. Salamat kayo. Ayaw boss kay ang imong sintonado sa minor anak mo, minor yun. Ay na pagbot, kay kuhan eh. Nya, Sige.
Ako. Ano ba ito ka mga dalan? Saan mo? Ipiktan tika. Uso na nung pitik-pitik. Ay, la. Ikaw man na itong sa una na pitan. Kaduhang pitik na ako ni mo ni sir. Kaduhang pitik yung masakbat ko sa kong kabit. Anong trabaho ba? Wala ayo ba? Kung gidalan kong kabit na ko, kung napiktan ko nimo, nag-post nimo na, makitan sa kong asawa. Uguya ba? Pati ba daghanan ako bagi, wako dalag kuan ron. Kabit na ko. Dala pa pag mating kuan ang tan ako. Bulabog unta. Wala yun misalaan nga ako dakir sir. Kay nagtuura man may limpyo inyong ginabuhat. Paano ba na ako? Bakit ang una nimong post biya na nabulagan ba ko sa kauyab na ko ato? Bakay ayo ba? Bulagan ba ko ato, nakita na napiktan mi sa kabit na ko. Wala yun misalana sir. Kay wala man may nakabalo nga kana day inyong giangka sa inyong motor. Kuan day na sindikato day na, kabit day na. Or unsa diha nga mo kay trabaho man eh. Makatabang po ni siya sir nga ma-update mo. Makatabang kung og kuan, makatabang, kasi tabang ka mo nga nagbulag man kay mi atong uyab na ko sa una man. Ikaw jud wa jud kay ayo pataka kag pitik ba. Kumitik kay dapat pananghid ka. Ikaw na bantay ka. Makapiso jud ka sa kuha ba, pitik-pitik pa sa ka di ba kay bumbahan di ka ba? Mani na ko isulti ha. Sir, sir, sige, sunod, magi ka. Bantay lang. Di na tayo kapiktan. Ayo ko pikti basta na ko dala babae okay ra ko dala. Gusto ko pitik ka nang makoy angkas ng babae. Gani. Ako po jud di man na basta. Wan, jud patakan mo. So, what's up guys? No, first is shout out kay Mimi Gumakay sa happy birthday, ma'am. So, salamat kayo sa always support sa mo ha. More birthdays to come and God bless po. Amping always. Shout out and happy birthday. Enjoy your day then. Shout out kang James Will from Toril, Davao City. Kay Nestor Sardido, kay Rodilyn Ibania, shout out kay Charlene De La Cruz. Shout out din kay Merlita Monte de Ramos, shout out kay Celso Benitez, shout out kay Elsis Isabeles Vlog, kay Nonor Eduardo, and shout out kay Rowena Badaran from Butuan City. Shout out KS Amo Channel Andy Channel from Lipara Silangan. Shout out kay Jonard Caminade, kay Lix Oral, shout out Rosel Torres, YouTube Uno, shout out. O shout out sa kay Steven Garcia o sa iyang mga anak sa gitanaw sa mga. So shout out dia sa Libertad. O salamat kayo. And shout out po sa Club I Team Bansalan. Shout out RS Ugma sa Rides Asik-Asik Falls. And kana lang guys. So shout out and God bless. Ay kalimot sa pagpalo sa akong Facebook page o pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang salamat.